Ay mga buwang pamilingaw ro no. Alanganin mo sa oras di kaduwag ka ng kabuang. So maganta lang sabi niya bulingit tayo na sa mi kaldero ganing takulings kaha. Nagda ang title niya Without N oh. Sa Klaro kasi. Ha? Ready mga kabuang. Pre. Ano na naong ipahid ba sa iyo? Play na na. Pre. Bulingin kita ni Ron. Sa daw na. Bansa ni. Atok dia de. Kakul ba? Hindi ko mabutangan lagi. Yate. Ana, mantay na kaki ate ora. Kaya storte ay. Sayang na kay. Kita tanda daw kayo sa video. Malibog kong lumipad, sumabay sa hagi, ako'y apatigil sa dalagang ababalong aghiwaga. Apapagi Ay mapapansi. Patay na. Sas. Ang pita. Masayom ta. Ayaw sa. Dili magmaskan na. Sobra pa to na sumba. Apa na yan? Pero ba? Binuwa di ko. Ari tungkol re. Sugod na ta mo. Dengdoli. Oh, katula. Balik Dengdoli. Dito lang ko na. Oy. Okay. Ugoy ka ba? Oo, gaganta eh. Oo, gagawa. Pasing. Kaisin. ang tarumlon. Bisan kayo mo sumpay ay may pa magsugod. Ang tarumlon. Iagawa damar. Kung kaagaw ko ang lahat, may pag-asa bang makilala ka. Awing aawaga, baka sakaling apakika. Pag-ibig pala isip pa sa kataan. Nag-aabag sa daig na mga ulap sumisini sa likod ang mga tanda kahit suliyap lang. Grabe yan lang. Ato ka na ano kantar ko eh. Ito lang Istorya rin. Ilagay na nata. Sabi nga ako na ko, halo naman ito. Oh, ibuwang. Ilamos. Ala rin ako ng buwan. Lako na. Okay. Kuha na to lang. Liso gamay diri. Anak yun. Nagkapili. Kung ako sa kaya, iligawa kita. Kapitan. Mapapasikaya sa dami agyong Giatay ning maniguroy. Ginawa ya. Giagawa ang dalawa. Ala mamuwa. Ari ko kay gawan. Ari ko kay bakiling.
Buang. Tarungon rin. Tarungon ko nun niya. Tarungon. 5, 4, 3, 2, 1. Pag amaw ni. Pagka awit awaga baka sakaling Sakaling ko na sakaling. Sakaling na ako no. Sakaling na uwi unay. Manay. Ako lang. Lamig ikanta ba? Lamig ikanta. Hilantan ka na. Orang lagi mas muhag abo. Ari lang ito. Balik ka mo. Ginoo. Ako na pod. Balik Jed. udaraag-aabad sa langit sa mga ulap sumisilip sa likod ng mga tala kahit sulat nagdaraan. Patay na. Wala lagi mong butang ini Jed. Sugod siya man. Oy, di maglaro dito sa buwang. Murag madakit. Tumalo kaya ako sa bai para lang iyo Raab para mayakap ka darating di kaya Balik na lang. kagabi ang iyong Inom. Di ba? sabuta kantam ni di basa. Hindi lagi taga-kuas ko. Lagi ka mo. Nag-step mo tag-layli. Abot eh. Matimingan ang buwang katong sa iyo. May gaon na. Kailangan kayo ito. Les! Sana lang mo sa? Kapag po sila paao na Yati yan! Paaw na! O kana naibungot. Anong ganan? Nahibong ko. Tao na si Groto, kauban rang dugong. Karon di ana basak. Kamay. Panon. Uy. 5 seconds. Play. awit awaga baka sakaling apaiiha pag-ibig pala isipa sa katanala Nalang. Yati ay! Kata, dyan lang. Kanya tayo ayo ani Rick. Ako. Ako. Krida pitaw tangas kita Rick. Lalapi lang ni. Nindot to ni kadua kay sibuang awa, mura nagtaong grasa. Paita na yung buhok. Ngara. Picture din eh. Ako ana ni. Patay na. lagi darah Ayan na. Nag. Ang kita daw ang bang raw ay awa. Guys, orang kan kanang nakuruntihan ano maro. Purang ni kurintihan. Eh. Wala mo tiyo ka. No. Ari tahakan. Yawa nga mo. Ubuan lang sinina. Lihat ni dito mo buwan. Gutinga lang sana. Ano lang pare. Ya, ito ba na rin? Antay ba ni? Ano lang. Anis. sa likod
Christine, hawa na kahawa. Kaya Glenn, usara ka rin niya pagbali na. Ikaw, wag ko kumaro. Muram ka. Hoy, kausara, oy. Aday, yaba man ako. Mana ka? Manayaw lang tag TikTok ini kumana ni oy. Jit. Manayaw lang tag TikTok oy kumana ni yo. Iri. Chula. Ay kuwang mo dari. Yan tara sa iyo ba. Ag-aabag sa langit, sa mga ulap sumisid, sa likod ang mga talas, kahit suyak lagdaan. Kanta na! Kumanda. Okay ra ya. Kumanda. Na, arita sige na bod. Sige. Unsa may Without A. Liga na daw. Please, orang kag kanang nakurentihan ano maro po. Murang na kurintihan. Ay mga kabuang, shout out. Shout out ko sa Super Twins sa may Sambulon, San Fernando. Trixie and Trixin Flores. Hi kiddos. Shout out ko ni Tatsuki Bands from Mindanao North, Cotabato. Og shout out sad ko ni Gali Miles 007 from Inobora, Naga. Og shout out sad ko ni King Michael Navales. Shout out sad ni Jeremy Sambrana. Og shout out sad ni Salgier Ragadaho from Pampanga. Og shout out sad ni Barakudoy Show. Og medyo gamay ra mga kabuang. Next video na pod kisa toy ganan magpa-shout out. Palihog lag comment og like and share sa among video og please follow sa among fan page San Fernando Biners.